Maayong adlaw ka natong tanan mga kaigsunan, no? Niining panahon ato ang pagatun-an ang kining ato i-compare ang Trinity o ang non-Trinitarian. Asa man ang biblical ani mga kaigsunan tungod kay kini siya dako kay ni siya nga issue karon sa tibuok kalibutan. Tungod kay adunay daghan kaayong mga references nga magpamatuod og atong timbangon kung unsa ang atong dawaton. So moadto ta sa ato ang pagaisgutan, atong i-compare mga kaigsunan, unsa man di ay ning Trinity. Unsa man gyud ang Trinity. Kaya daghan kaayo makagalaan nga naglibog kung unsa ang Trinity nga doctrine ug unsa ang non-Trinitarian doctrine, unsa may kalainan nila aning duha. So moadto ta mga kaigsunan, ingon pa diri sa reference sa Encyclopedia of Religion and Ethics volume 12, page 458, 1951 by J. Hastings. Ingon diri mga kaigsunan, in the New Testament, we do not find the doctrine of the Trinity in anything like its developed form, not even the Pauline and Johannine theology. So, according pa ni makagalaan, ang Trinity nga doctrine is dili daw nimo makita sa New Testament. Okay? So dugang nga nato atong tanaw ng mga biblical reference unya kung unsa ka tinuod nga nganong dili man siya makita sa New Testament. Ingon pa diri sa Catholic creeds, Catholic creeds. Ingon pa diri, the Creed of Athanasius says in part, we worship one God in Trinity and Trinity in unity, neither confounding the persons nor dividing the substance. For there is one person of the Father, another of the Son, another of the Holy Spirit. So nakita nato diri nga ang Trinity nga doctrine is isa ra gyud siya ka being, no? Nahulog siya tulo ka ulo og usa ka lawas, no? Kung tan-aw nimo ni siya nga reference makagalaan. Dayon, but the Godhead of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit is one, the glory equal, the majesty co-eternal. Mao na siya Catholic creeds about sa Trinity mga kaigsunan. So nakita ba nato kung unsa ang Trinity nga doctrine? Ato daw ning sutaon kung makita ba ni sa biblical view mga kaigalaan. Consistent ba ni siya sa biblical nga pagtuon mahitungod sa pag-ila kung kinsa ang Dios. Okay, dugang. Ingon pa dire sa Adventist Review 1981, volume 158, number 31. Giingon dire sa Trinity. In 1981, the following was stated in a special issue of the Adventist Review. While no scriptural passage states formally the doctrine of the Trinity, it is assumed as a fact by Bible writers and mentioned several times. So, nakita nato diri mga kaigalaan nga gipakita diri sa Adventist Review nga sa 1981 nga maupod ning tuiga nga gidawat ang Trinity nga doctrine. Nga gipakita diri nga walay scriptural nga evidence pero gidawat ra nato, gi-assume ra nato nga nag-exist siya. Perting wa ba ka naglibog? Wa ba ta naglibog mga kaigsunan nga gi-assume? Remember nga ang faith sa Seventh-day Adventist is from the Bible. Ang atong creed is from the Bible. So, dili pwede nga moingon ka nga i-assume ra nimo ang imong doctrine dili siya makita sa Bible. Dugang. The concept of the Trinity, namely the idea that the three are one, is not explicitly stated but only assumed. Handbook of the Seventh-day Adventist Theology, Seventh-day Adventist Encyclopedia, Volume 12, page 138, Doctrine of God by Fernando El Canale. So, nakita nato diri makaigalan, dili gyud plainly gi-state sa balaang kasulatan, but gi-assume ra nato. Hausad mga kaigalaan kung aduna tay doktrina di ay nga gi-assume lang, dili siya sure nga biblical. Okay, dugang, sa Catholic Encyclopedia. The Trinity is the term employed to signify the central doctrine of Christian religion. The truth that in the unity of the Godhead, there are three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. These three persons being truly distinct one from another. Encyclopedia. Naglibog ba ta gamay mga kaigsunan? Nga gipakita diri nga ang usa ka God is nag-compose siya three persons, Father, Son, and Holy Spirit. So, mo nang sa Catholic Creed. How about sa Seventh-day Adventist?
Sa Doctrine sa Seventh-day Adventist, gihimong doktrina sa Seventh-day Adventist ang Trinity ni adtong 1981. So, mao ni siya na mugawas na sa fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist. Sa number 2 nga doctrine sa Seventh-day Adventist. Number 2, Trinity. There is one God, Father, Son, and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. God is immortal, all-powerful, all-knowing, above all, and ever-present. Now, the problem here, mga kaigalaan, kay kining one God, nag-compose siya og three persons, but sa following niya nga statement, nag-ingon, He is infinite and beyond human comprehension, yet known through His self-revelation. He is forever worthy of worship, adoration, and service by the whole creation. So nakita nato diri nga ang one God sa Seventh-day Adventist is three persons, but ni gamit siya only one person gamit ang pronoun nga he, his, diri sa following nga statement. So nagpakita makagalaan nga adunay pagkapareha sa doctrine sa Catholic may tungod sa Trinity. Makita unsay kalainan gyud nila nga sa Trinity og biblical nga pag-ila kung kinsa ang Dios. Ingon pa diri sa ni Gordon Jensen sa iyang book nga Jesus, the Heavenly Intercessors, Adventist Review, October 31, 1996. Ingon pa diri, a plan of salvation was encompassed in covenant made by the three persons of the Godhead, who possess the attributes of deity equally, in order to eradicate sin and rebellion from the universe and to restore harmony and peace. One of the divine beings accepted and entered into the role of the Father, another the role of the Son. So gipakita diri makaigalaan nga adunay role playing nga ang Father dili tinuod nga Father sa Trinity ug ang Son dili pud tinuod nga Son. So kamo na yung magpili makaigalan kung unsa inyong dawaton sa biblical nga view. Tungod kay nahimo naman di ang dili tinuod nga anak si Jesus o ang Father dili tinuod nga Father sa iyang Son. So, dako kayo ning problema makaigalaan sa biblical nga pagtuon. Unsay dugang pa ni Max Hatton, the Father-Son relationship in the Godhead should be understood in a metaphorical sense, not in a literal sense. Tanawa makaigalaan. So, pag maingon ang Bible nga si Father is anak niya si Son, so dili na tinuod. Kung moingon nga si Son, si Jesus Christ, moingon siya nga ako anak sa Dios, dili day siya tinuod nga anak sa Dios. So karon makigalan unsa naman atong tuuhan ani? Kay ningon metaphorical both pasabot nga dili literal nga anak sa Dios si Jesus Christ. Now, dirita karon sa mga Seventh-day Adventist atong i-compare ang karaan nga Seventh-day Adventist silang Sister Ellen White ug ang mga pioneers kung unsa ilang pagsabot may tungod sa kining Trinity o Non-Trinity. Sa Non-Trinity makagalan atong basahon Ellen G. White. Here the apostle has pointed out one of the marked characteristic of spiritualist teachers. They refuse to acknowledge Christ as the Son of God. So kining mga magtutudlo makaigalaan nga mga spiritualist is nagtuila ding gisalikway, wala nila gihatagan og pagtagad nga si Kristo usa ka anak sa Dios. Sa pagyod, concerning such teachers, the beloved John declares, who is a liar but he that denieth that Jesus is the Christ, he is Antichrist that denieth the Father and the Son. Whosoever denied the Son, the same hath not the Father. Spiritualism, by denying Christ, denies both the Father and the Son, and the Bible pronounces it the manifestation of Antichrist. So ang literal makigalaan nga relationship sa Father ug sa Son, nga adunay Father ug nay Son, gihimo siyang spiritualist nga gihimo siyang spiritualism nga si Father dili tinuod nga Papa ug si Jesus Christ dili tinuod nga anak. So, mao nang sa Trinity nga doctrine. So, diri pa lang nga statement against na daan si Sister Ellen White. What about sa iyahang bana nga si James White? Unsay ang gingon? Dissimilar ang pagkaistorya ni James sa iyahang asawa. Naingon diri. The way spiritualizers have disposed or denied the only Lord God and our Lord Jesus Christ is first using the old and scriptural Trinitarian creed that Jesus Christ is the eternal God, though they have not one passage to support it, while we have plain scripture testimony in abundance that He is the Son of the eternal God.
So gipakita diri makagalaan nga ang spiritualizers di ay is gideny nila sama sa giingon ni Sister Ellen White nga ang mga spiritualizers is gideny si Jesus nga anak sa Dios o ang Dios papa ni Jesus Christ. O gipakita po diri sama gyapon sa giingon ni James sa Trinitarian Creed nga gideny si Jesus Christ o si God the Father nga mao ang papa ni Jesus Christ. Again, sa dugang sa giingon, ingon pa diri makagalan, the greatest fault we can find in the Reformation is the Reformers stopped reforming. Had they gone on and onward till they had left the last vestige of papacy behind, such a natural immortality, sprinkling. So first nga error makagalaan nga sayop is immortality of the soul, sprinkling kanang pagbaptism nga pisik-pisik lang, and then the Trinity and Sunday keeping. The church would now be free from her unscriptural errors. So gipakita diri makagalan included sa state ni James White, the husband of Sister Ellen White, that the Trinity is one of the unscriptural errors. Mga kaigsunan. Okay, dugang James White. The inexplicable Trinity that makes the Godhead 3 in 1 and 1 in 3 is a bad enough. Remember? It's a bad enough. Then dugang, but the ultra, mas labaw pa gyud, Unitarianism that makes Christ inferior to the Father in worse, is worse. Mas worse pa gyud kung ang atong pagtuo is inferior si Christ. Kay si Christ is gihimo siyang equal sa iyang Father in authority but not in personality. Did God say an inferior? Let us make man in our own image. So, meaning, dili inferior si Christ kay si Christ is gihimo siya, pagawa siya sa Father, no? Gigawa siya gikan sa Father, gibigatin siya sa Father nga in His own image mga kaigalaan, no? Same good sila substance, no? Kung unsa ang nasa Father is mao ang nasa Son. But it is true, really true nga the Father is Father good siya sa iyang Son nga mao si Jesus Christ. Ug si Jesus Christ tinuod good siya nga anak sa iyahang Father. Okay? So dugang magagalan, the Father was greater in pa ni James than the Son in that He was first. So the Father nay panahon nga si Jesus Christ wala nag-exist sa understanding sa Seventh-day Adventist, sa pioneers makaglan. But now, when the Seventh-day Adventists accept the Trinity, so i-justify gid nato nga si Jesus Christ is eternal kuan gid siya. But nahimo siyang eternal sa Seventh-day Adventist, sa pioneers, tungod kay wala siya'y dili nato ma-measure ang time kung kanusa siya gibigat o kanusa siya giborn, give birth sa iyang Father. Okay? From eternity past. Okay? So, dugang kagiingon ni James White magagalan. Here we might mention the Trinity, which does away the personality of God and of His Son, Jesus Christ. So, laktod nga istorya ang Trinity nga doctrine makagalan, giguba gid nato ang personality sa kay God the Father o sa iyang Son, Jesus Christ. Means giguba ang personality because the personality of Jesus Christ, He is the Son of God, and the personality of God the Father is He is kanang the Father of His Son, and He is the God nga walay beginning, and Jesus Christ gibigat siya sa iyang Papa. But the Trinity is dili siya gibigat, wala siya, coexistence sila duha, dili tinuod nga anak si Jesus. Now here, dako kayong problema kung maadto sa Bible, lisod kay mo dipinsa makaigilan. Og mao po nang gi-state nila sa mga Seventh-day Adventist nga mga bagong Seventh-day Adventist nga ang gi-assume ra ang Trinity nga doctrine bisan dili siya mapamatud-an sa Bible. Okay, ingon pa ni A.G. Wagner sa 1890 sa iyang book nga Christ and His Righteousness. We know nga si A.G. Wagner og si A.T. Jones gigamit sila sa Ginoo og si Sister Ellen White nag-support sa ilang teaching niadtong 1888. Og mao ni siyang isa sa doctrine nga kini si A.G. Wagner is against siya makaigsunan sa doctrine mahitungod sa Trinity. Atong basahon. But thou Bethlehem Ephrathah, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me, that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been from of old, from the days of eternity. Micah 5:2. We know that
Christ proceeded forth and came from God. John 8:42. But it was so far back in the ages of eternity as to be far beyond the grasp of mind of men. So gipakita diri makaglan commentary sa Micah 5:2 ni A.G. Wagner nga si Christ is nigawas gid siya gikan sa iyang papa. Dili nato ma-measure ang time kung unsa kadugayan, dili nato masukod ang panahon tungod sa kalayo nga panahon, no? Kataas gitawag siya eternity past, no? Kay dili man nato masukod, dili nato maihap sa atong mind. So dugang sa iyang statement mga kagalaan, the sign of the times April 8, 1889, after sa 1888 nga gigamit si A.G. Wagner og si A.T. Jones. Ingon sa iyang gingon diri. He was begotten, not created. So the Trinity mga kagalaan is dili begotten si Christ. Okay, ang ilang pong accusation sa nagtuo sa Father and sa Son is Jesus Christ is created. But here magagala ng stand sa 70 Adventist, the old 70 Adventist is dili created si Christ. Dili pud siya son by adoption but begotten by the Father. He is of the substance of the Father. So the same sila. Kay God man ang Father, so si Jesus Christ ang iyahang substance o ang iyahang kung sa atua pa nga tao is atuang genes is tao, so simpre ang atong ma-produce tao pod. So kay God man ang nag-give birth kang Christ, so simpre si Christ God siya by nature, no? Iyang kinaiyahan God pod makagalaan. So that in His very nature, He is God. And since this is so, it pleased the Father that in Him should all fullness dwell. Colossians 1:19. While both are of the same nature, the Father is first in a point of time. So meaning, nagtuo gid ang pioneers, like sa gingon ni James, nga greater ang Father kay una siya kaysa iyang Son. He is also greater in that He had no beginning, while Christ's personality had a beginning. The personality of God, ang iyang personalidad sa Dios, sa Father, is walay sinugdanan. Apan si Jesus Christ adunay sinugdanan. Sumala pa diri mga kaigsunan. What about A.T. Jones? Nga gigamit gyapon sa Ginoo niadtong 1888. Dungan sila ni A.G. Wagner nga gisuportan. Pareha ba sila understanding na ini? Atong basahon makigalan. He was born in the form of God, took the form of man. In the flesh, He was all the while as God, but He did not appear as God. He divested Himself of the form of God, and it instead took the form and the fashion of man. The glories of the form of God, He for a while relinquished. So, He who was born in the form of God, the word born. So meaning nagtuog gyud ang 70 Adventist ngang statement sa Bible nga word begotten tinuod gyud na nga kung sa Greek pa na is monogenes or monogenes, meaning give birth, begotten, brought forth mo na siya, no, sa Greek word. Ang bigatin nga pulong tinuod gyud ay dili siya ingon nga like metaphorical or dili literal nga gi anak gyud si Christ gikan sa iyahang papa. So, dugang sa giingon ni A.T. Jones, He was born of the Holy Ghost. In other words, Jesus Christ was born again. So, sa iyang gituan nga, natawo siya sa heaven. So, natawo pud siyag utro. He came from heaven, God's firstborn, to the earth, and was born again. So, meaning, una, giborn giday si Jesus Christ ang Papa. But all in Christ's work goes by opposites for us. He, the sinless one, was made to be sin in order that we might be made the righteousness of God in Him. He, the living one, the Prince and the author of life, died that we might live. He was going forth, have been from the days of eternity. The firstborn of God was born again. So, siya magagalaan nga migula, no, migawas gikan sa iyang papa niadtong eternity past og nataw pag-usab makagalaan. So diha sa sabakan ni Maria in order that we might be born again. So siya atong sumbanan mao na sa sulat ni Sister ni A.T. Jones. Yang sermon by A.T. Jones, Review and Herald, July 7, August 1, 1899. Okay? Makita po ni siya in Lessons of Faith sa page 154. Okay. So here we are mga kaigalan, balikan na to atong i-compare, balikan na to ang mga statement nga gipang gamit sa pioneers. So makita na to atong i-compare ang Trinity o ang Non-Trinity. Atong makita nga sa Trinity nga doctrine, one God, adunay God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, one God. Meaning, tritheism at the same time, Trinity. So gipakita diri nga ang usa ka Dios is
si God the Father, si Father, si Son ug si Holy Spirit. So gitawag siya co-equal, co-eternal, co-existence, co-substance. Shall. So nakita na to, why problema nga si Father ug si Son pareha silang substance kay si Son gikan man sa Father. But ang problem is kung coexistence ba sila. Tungod kay sumala pa magagalaan sa pioneers nga si Son tinuod gyud sa nga bigaten pag naingon ang Bible nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son, meaning tinuod gyud nga gibigat. Kung sa Greek word monogenes meaning give birth or born, no, brought forth. No, mo na siya magigalan. And then ang Father is dili sa tinuod nga Father ug si Son dili sa tinuod nga Son kay metaphora man. So dili literal kundi drama lang. Sa non-Trinity makaigalan asa man ang biblical. One God the Father. Ang one God sa Bible consistent nga ang one God ginagamit siya kanunay, dili siya one God nga nay three persons. Mao nang giingon ganina nga dili mapamatud-an sa scripture especially sa New Testament nga ang one God is three persons. But here sa non-Trinity makita nato nga ang one God is the Father. 1 Corinthians 8:6 1 Timothy 2:5 no nga aduna lamay usa ka Dios og usa ka tigpatiliwala sa Dios og sa tawo nga mao si Jesucristo. Ang usa ka Dios mao ang Father nga gistate. Og ang usa ka Dios diha sa ingon si Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 6 apan kanato aduna lamay usa ka Dios ang Amahan and we in Him. No, ingon pa ni Paul. And one Lord Jesus Christ, by whom are all things, and we in Him. So, adunay usa ka Dios nga mao ang Amahan, o usa ka Ginoo nga mao si Jesus Christ. So, gipakita diri makagalaan nga si Jesus Christ is tinuod siya nga Son of God. O si God the Father, tinuod siya nga Father ni Son sa non-Trinity. Dayon, God is the head of Christ. 1 Corinthians na siya makagalan. 1 Corinthians chapter 11 verse 3, no? God is the head of Christ. In a sense, sa gingon sa pioneers, tungod kay nag-una ang Father kay si Son, kay sa Son. Dili sila coexistence, no? Christ is the literal Son of God, begotten by the Father. Mao na ang understanding sa non-Trinity. One Spirit of God and of Christ. So kung gusto niyong tan-awon makaigalan ang video may tungod sa Spirit, sa questions and the definition of the Holy Spirit in the Bible. So palihog lang ko ninyong tanawan na sa sunod nato nga video. So magkaigsunan gipakita diri, i-compare nato kung asa dapit ang biblical o asa dapit ang pinaka-strong nga imong mahawiran nga dili ka maglibog makaigsunan. Kay never nag-exist sa Bible nga one God. Kamo ingkag Elohim, wala man na siya exegesis nga pagtuon. Ang exegesis bot pasabot nga adunay support nga kung moambak manggaling ka dito walay contradiction. Moambak manggaling ka dito walay contradiction. Pag mayon kag Elohim nga naitulo ka gods dira sa Elohim which is contradictory. Kay pag ingon diri sa one God sa New Testament it is referring only to the Father. Kung mayon kag one God niya three persons contradict na siya daan. So unsa man inyong pilion? Unsa inyong desisyon? Pilion nato makagalan ang sakto og labi na ang founders sa Seventh-day Adventist nga mo'y gihatagan og kahayag mahitungod sa pag-ila kung kinsa ang Dios o kinsa ang iyang anak sa Dios og unsa ang definition sa Holy Spirit based sa ilang writings og biblical nga walay contradiction. Palihog lang kog tan-aw sa more videos nato mahitungod niini nga pagtulunan. I-settle nato makaigalan. If you want discussion about this subject, I am willing to discuss, my friend, based on the written words. For more updates mga kaigalaan, please subscribe sa ato ang YouTube channel og kung gusto nimo nga mahibalo ang uban, please share it to others and like food kung giganahan ka ani makaigsunan. Thank you so much. And then if you have some comments na kay gustong ma-learn, gusto kang makasabot more, please comments below para atong mahatagan o pagdagad. Daghang salamat. God bless.